Patay na bago eh. Bubuon na yung sapatos, yung bag. Lutaw na. Gaw, tantanga bag gaw. Patos gaw. Uy! Tantanga na yung bag, uy! Arwan. Yan, gituyo na niya eh. Sir, palingaw daw. Ilan Tristan din natin sa Purpok. Tristan din natagan sa Purpok. Taas ako pa grabe. Grabe utungo eh. Jante na, Ah. Hindi, gak ginawa. Grabe, taas sa putunga. Kaninar na. Ginawa. Kaya tanang tunga, Lord. Ah, grabe, ginawa sa mo. Alam ko, hindi siya pala. Ganahanap yung tilo. Grabe. Grabe, yung utunga na, God. Layatangin ko eh. Kabalo ko mo lang, pero di ko salig na bit-bit. Kuyawan ko. Oh, dog! Oh, siniti. Nabum no. Adong. Hey. Yambak. Siap to. Babawang lang na. Tikori ko bawang lang ni. Atur bagus weh. Yo kurang na. Kaya ka lagi so. Ano siya? Buhay pa. Ha? Buhay pa. Ayun na malay. Buhay pa bay. Buhay pa. Ha? Buhay pa. Lihat ta ba? Lihat ta ba? Saan mo? Ay! Bang, padala may ulang siya man sa bulbog bang. Dire lang agi sa may hosting. Ay, ang bak sa bulbog. Kuan naman ito pag ano. Silo. Nakuha na mo traffic, ma'am? Balik ka. Hila kamay. Ilang. Kamu terus bet, betul kan? Agak iya, bagus tau. Ini siapa yang nih? Bom ini yang mana nih? Jadi kan
Ano may bangka rin na rin? Pamihok ko. Padali sa kuan, Bi, sa ambulansya. Ngambak lagi, ngambak. Ngambak bisa dagat. Buhi na lang pambot.